Tara, dyan, madam. Diretso lang. Okay ba di mo? Salamat kay madam ha, kaya nahuman na kita. Impas na to mo utang ni mo madam sa. Na-impas na. Pero salamat kayo. Kay giuli lang sa tika. Kay natagbaw naman ko. Tagbo na ka na to. Natagbaw na ko ni mo. Uy, kay... Naman na sa siguro madam. Ay, aduha, sobra naman to sa bayad among pang-adlaw. Mao gani ako nito. Natagbaw na ko ba? Glumlum. Ay, glumlum di ka pag-ayo. Kay para... uli na ako ni mo. Mas satisfied na dyan ko ba? Di ko mag-uol niya. Balik na ko pa doon sa mua. Malipayo na ko. Satisfied na mga madam. Ay, sobra pa kaayo. Nya, ang Okay imo. pa ko. Okay pa ko madam. Murag, Wala ra ko naon sa akong na wala ra. wala naman. Okay naman. Pero ang imo lang patitin kay medyo dili na siya kay mugahi. Pag mo na lang ulululo ba na ba? Kay para mugahi siya di na medyo madha. Murag ni surrender siya pag abot og 6 rounds na to. Pahuway na, kinanlan og pahuway. Pwede naman gulpuan sa natag kausa. Ayan, lang. Ay, uli Kausa lang ko sa mua ba? Hangi lang ko, uli ko sa mua. Ha? Kausa lang. Ayan na, ay, uli na to, ay, sakit na. Tapoy na kay gamay na kay Bitaw sir, higda. ay kanang lami bitaw mo sa. Lami ko ba? Kaso lang kay imong patitin kay paano ka nang dili na siya mugahi ba? Bunog ng mayo ni mo. Lagi pero sige na ihatod sa tika. Ay sa tika pike. Pag-aan sad eh. Okay. Gaya lagi uli ng chisa eh. Lumluman magmayo akong bana nga. Unsa may sabot na mo nga. Pila ra ka. Si mana unsa na maron? Unsa taon bayhan. Ayo! Ayo, day! Uy, Bing. Uy, ding! Kanang Nga, saman. pwede paabot-abot lang kaliyot. Sabi kay kanang wala pa mo pwede. Uy, tataod lang parang Andam, di ko mo paabot, imang. Basta kay maghuwat ra dyan ko dire, imo ko tunulan. ang timing sa di mong pag-ari. Uy nga. Ako ra usa. Ayo, dyan, pag-ingat og wrong timing, imang. Lumang tugtugi na yan, mang. Dili na dayon, imang. Ang saman pa may gipaabot ni mo, og mo. Uwan og snow? Pag-abot na sa madam. Mabayad bitaw ko madam. Pero karong adlaw madam mabayran ka nako. Pero ay lang pong apura ha. Basta kay karong adlaw ha. Paabot ko dire, imang. Lagi mabayran lagi ka dam. Ay lang ko palabi gud. Muuli kang bakada. Yo. Uy, may gigiuli na ni mo just ha. Dali, Natagbaw naman ko. Dugaya po. May kayo ba? Juga pila ka oras ay ari lab. Ay, salamat kayo ha. Ni-extend pa juga pila ka oras. Buti naman taong gaan na ni kung bana. Gusto ko Uy, wala gagawin. kang taon just ha. Hindi siyang kaon kay Kaputing pagkagaan na. Oh, paglakaw ani di ko ani kadaog karon oh na yung nalagpapil. dito ka lang. Uya man ka. May asig bana. Sunod Kabaw na ko po anak na. dahil nga lami kay na akong bana. Mas kabaw na jud ko anak. Din ang Sunod na istorya. po, ha? Sunod na po. Din ako po. Din ah. Dili na mausab. Din ah. Muhatag lang og kwarta para mausab sad. Ha? Ay, din alagi pwede kay unsay sabot na to sabot unta gi uli. Karon na extend ko man jud pila ka oras. So, man. Nao. Gikuangon magud ko niya. Lako, Lami pera ka ba? Okay ra. Sige ka na. Oh, sige Lakaw na na ko. Thank you sa pag-uli nga buhi pa intaw na Sa- kong bana. Pakota ko kanali isa. Uy, lain na po intaw nang Yeah. lain na nagpresyo. Goodbye. Ay, so ginawa ko nimo gilumluman din ang Ala. pila kasi bana. Goodbye pa ka anak. Goodbye, Junior. Bye-bye, Sario. Madam, Oo, madam, ang saman nga. kanang akong bana. Oh, kabaw ko yung banan. Ay, ko naman sa papel. Uy, ma. Ang kanang Chris, Ay, balik ka madam. masagka. Wapa na Anong dili makumubalik ka? Rin yung nagkuha, biya magbago. Ay, yun. Bitaw sulat mo. Henry nyo na sa ka. Pero gamay-gamay raman to. Marag, Oh, mga duha ra kasi mana siguro. Ha? Duha kasi mana si Saryo adto na sa nako. Ayan, ang tano eh. madam, Magawain ka. nakaunag abot. Ay, Nga siya pag-abot. nakaw nag-abot si Saryo man akong tuyo, dili man kwarta. Di man kay, dako-dako mo kukutang ani niya. O yung siya ko kakuta nga na, bayarin na siya kwarta basta si Saryo ako ang kinahanglan diri. Dili man, wala ba ako tayo cash, ikahatag. Dating gawi, akong bana na po akong ikuan. Dawat ra jud ko. Uy, di na magsilbi jud imang. Kay bata. Kay mauri ting bayad di mo imang. Ay, nakusig istorya lab. Maimpas na bitaw taan ni last na din ito utong lab. Bebe. Una man ko, first come first serve. Kain na magtubig. Dili na Mapapag-abot na ko, madam. Dam.
Kay karong adlaw ang ilahang Judith. Oh, Judith sa dira nila dam. Unsa man orasa sila Unya, kung naman ko, diri naabot. Iwit man ka. Lab. Sawa bitaw. Iwit dili na pwede oy. Ako ang ubos, imuhang babaw. Uy, unya rasa kanang maluot sa taon mo. Ay, usa-usa lang. Dili pa na pwede nga duha mo. Wan ajud, kaning ginhawas akong bana nga purag last na ni murag. Di pa ni kaabot sa inyo ini kuan na tigbak na ni. Nay dagan tubig sa muara Ay, mo. dagang istorya ni ana imong kay. Nano bitong sikag Pwede pangutang. sa simana lang ko kuyog ni mama. Dili lagi pakanon tigag dagang butong dito, nay dagang butong sa Unya ikaw, madam. Dahil unsa na nako kay wa man kay bayad ron. Ayaw na lang kaway kapakaon Usa may dito sila. kapakaon mo ko bana basta niya entaw. Asos na dagang itoy dito Basi- iring. Basta niya entaw dili ni makauling buhay diri madam. Dato man kaya las big. Iba pulis tigasin mo utang. Ay, entaw. Aw, nga. Lab, ipapulis to lab. Nga walay kwenta ako. Lang, ipapulis. Ini lang. Duha mo kay kasal man mo. Dili pwede duha ta lab kay ngatong payag lab kawato ni lab. Pwede, mapriso. Wala man, napriso sa utang. Wala Kita naman ay mo bayad. istorya. Oy dali na istorya dali na. Ayaw, lagi. Oo, ano man tunga ta. Ay, pagsabot lang sa mo madam rin maluoy ka bana madam. Ay, pagsabot lang mo pa. Ako say una. 2 weeks lang. Wala. Ako ra, una 1 week ra. Sinisang. Bilang hindi yung utang niya nimo kay ako na lang bayran. Ang bilyon. Uy, gidalaan na na. 2 weeks na nimo. Siya madam. Gini. Siya na lang. Lab, madam okay ka lab. Mangutana pa jud kay mang utang kay kabayan. Siyempre, what? Ako na kung bana, maluot sa taong ko. Bisag, palautang kay ko, kung bana kaluoy. Maingon na jud siya dili kita awa na gud na. Pero manambok na atas mo ah. Maayo Pero pa kapas ako na kuan na di kapo na kudaan kay siguro ng Gisa ba. Dili, lalagyan ako. Napa, madam, napa. Wa na eh gamay na kaayo. Unya, unsa man mo? Kuha pa mo ani, nga madam, di kayo mo may... Nanay dagang butong sa mga imang. Ay, dadala ni madam. Dali sa kay nagtopsi oy binuy tag ko oy. Madaka, ani. Pasaan ni mo kay maglisod. Pasaanon. Pasaanon ka lab, ha? Ibalik yung taon ninyong buhi, Ako na ha? sa untay una. Dam, ato nga ba? Ayaw na lang. Ibalik yung taon ninyong buhi, nga himsog pa. Basta pa tayo kami ginhawa, ibalik Ka pa ka na ni Budam. Dahil sahon pa ni. Tahon ba ni? Lab! Ay,